Pinangga, dali lang ikaw sa akong mga daman ug damgo. Harining kasing-kasing nga nangalimyon sa pagmahal. Ang kaaghok mo, mo'y tuburan sa akong paglaom, mo'y mithi og landaman nining kinabuhi. Gitugyan mo kanako ang ginagaang sa imong mga pag-amuma. Gidasig o ginagkutan ang lampara sa himalatyon kong paglaom. Sa imong mga bukton, ako ni pauraray nga pinulog sa kamay, kalipay gihambining diwa waysa. Diwa, nanumpa kita nga magkinulungan. Uban kang bathala nga bugtong saksi sa atong pagminahalay. Mga saad, panumpa atong nagampalay, nga mag-uban kita hangtod ikamatay. Apan ka, wala ikaw mapatimaw. Nahanaw sa kalit nga kanako wa manamin. Gitalikdan mo king kasing-kasing nga nagsalumas sa kagol. Baya sayop ang pagtuo mo kay bisan kanos ati kumahimo ang pagpugdi kanina. Sa kanuna, gipangandoy ko ikaw. Gipangita ka mataghuros sa huyo. Gisuk na ako ang dapit, ang panahon, ang takla. Lakip na sa kalanggaman apan sila nga miduyog kanhi sa imong luha. Idlas ng halos tubagon king mga suko. Ani ako ning dapit nga imong gitalikdan. Nangilabang nga unta mo balik ikaw nining duga. Kalihog duga, sabta, pasaylo aking timaw ang gimingaw sa imong hanap. Pinangga, paabuton ko ikaw. Magpaabot ako. Ug kanunay paabuton. Bisan way ti mailhan sa imong pagbalik. Paabuton ko ikaw. Bisan duyo sa akong kamatayon. Ipulog sa mga palayg ang atong mga panumpa. Igambalay sa mga talidhay katawag hudyakan. Binaliktusan sa mahunit lubid sa talikana. Daw gipayaw king kalag sa sabakan sa himay. Pilak nung sarong sa gugma mao'y atong giimpisan. Sa dugos nung katampi sa gugmang way ikagsama. Ato kining giduhawit sa usa ka matahom sa luma. Dinuyugan sa matag ning huni sa basag kong gitara. Ikaw, ang harining sa nagduhiraw kong kasing-kasing. Ikaw ang nagdangilag ug dalilang sa naglatagaw kong tamko. Bisan landong sa katahang wa gayoy nanganino, nga sa ulahing mga adlaw pahilagon mo ako. Ama, mapintas na ulo sa pagsulay, ikusog-usog. Panumpang gigambalay, naluad kapadpad, naluntab ang panting sa ato mga pangandoy, sa suwap nga maluibog sa gugmang mabalagyan. Nga imong gipasagdan ang drog sa gugma mo lipan. Nanuwa mo puhua sa pagkitib sa silugdan. Huwag tay kasing-kasing karon magpanguna. Huwag tay pinuhat nga mahiubos kanimo ning kalibutan. Maayo magawa na lang kita magkanina. Huwag tay mausik ning akong mga luha. Kung nasayran ko pa nga kini ang dadangatan, di ko untay sugal kanimo kining kugma kong palaan. Daghan ang mga adlaw nga natungod sa iyong kasalan. Nga nahimong ulipon sa nanglapay katuigan. Gani halos na matiti ang tinugdan sa akong mga luha, nga karunay nanulo sa pagtalikod mo, Pinangga.
mabangon ko pa ang nahulak ng mga panumpa. Kung maugbo ko pa unta ang tigpayon sa iyang kaligon. Apan kabuk ng saan o di na gayon mabuhi. Pusa, isipon ko na lang ini ang lumanan sa akong kinabuhi. Ngano ba? Nagikay palag ko pa man ikaw. Ngano ba nga nagkakita pa man kita? Nga di ay di ko man ikaw masimpag maangkong kaysa na kong gintang diulang kita. Haduol ka naman unta ka na ako. Kaya mapati ko man ang hagawhaw sa imong patay. Makita ko sa tumang katataw ang imong mga hadla apan pagkalayo mo. Pagkalayo mo. Binangga. Pagkaanindot hubiton sa dagang ang imong tinugyan. Aron sa tanang binuhat masayran ang imong gigikan. Ug ikulit sa papaning kasing-kasing ang imong sugilanon. Aron sa matagluhang matubod sa layon sa laing kagahan. Kung mapati mo lang unta kining inagulo ning nagbangutang dugan. Nga mikulima ning kasing-kasing samar. Bihong malukmay o maluoy ka ning binuhat nga may pati sa wagas nga gugma. Kinsabay basulo ni atong panagkita. Si Adlaw ba nga naghatag sa iyong kasilan? Ang bulan ba nga mihatag sa iyong kadanag? Ang bituon ba nga nung mihatag pa man kamong kinabuhi ka nako nga niya ang bugti mauman ang akong kapatas. Kimanggad na ang gugma mo. Binilanggo ng kasing-kasing mong kalagan. Ulahin na ang taon ako. Ulahin na. Apan higugmaon ko gihapon ikaw. Bisan sa ginta nga nag-ulang ka nato, higugmaon ko ikaw sa hiyo. Panggaon kanunay sa way sama. Panggaon, bisan ako ulahin na. Si Alibangbang ug ang duha ka mga rosas. Sangilit sa tiila ni adtong bukid. May nibukha duha ka madanihong rosas. Milupad ka Alibangbang aron sa pagpaniba ni adtong duha ka buwak nga sa kahaponon na mintana. Kinsabay imong unahon sa pagtuo. Nakapalibog kanimo ang maong talanaaw. Dungan kanimo silang mikidhat. Dungan kanimo silang misugat. Dungan kanimo silang nipahyom, kasing-kasing mo Alibangbang ni batig kahina. Kamapahimudsanon mo Alibangbang, wa kagid mo batig kaluoy. Ang duha ka mga buwak pulos mo gilumpong, dugos imong gisimsim sa way pagmakuli, gitagbaw ang kaahwaw, hubog sa tawhanong panganto. Human ikaw milampos, pulos mo sila gitaligdan. Kanto mga pakimaluoy, wa mo na pamatiya. Di pahilayo kang halos mulingin ni atong bukid, og didto sa dakbayan, mapagarbuhon kang naglupad-lupad, hinikalimtan ang duha ka mga uwak nga kanimo mihilag. Apan unya, ang unos kanimo midangat. Himatan mong sa halwa ka na bilanggo, ni adtong lalang kamot ikaw gisugdan sa paghulga, panahon na, bayran ang imong pagkamakasasa. Misinggit kag bihila. Nangandoy sa bukid mo balik. Nahinumduan mo na ang duha ka mga rosas, ang laya ng mga dahon, ang dagas ng mga pitalya, nahaya diha sa daganasan sa imong huna-huna.
og ning adlaw sa imong pagkahimatngon. Midangop ka kanako, Miss Santi. Nga kung mahimo ipangayo ko ikaw og pasaylo, ug nga matod mo, bisa na lang sa awit, buot mo kining ipapati. Hay man sila, hidunggan ang daghong sakag mong nagbasol, pagbasol nga karon giusikan sa daghang mga luha.